Maminaw ka kaya yung timsong. Ali ko na, diri ko lo. Maminaw ka sa temsong. Sa mo kanta te? Wa nakikinuha. Kailangan na kupas na. Wa nahingo ang luha. Nagiging lupa. Pero wala ilang kay tihap. Abi ninyo guys, malipayon ta kay ano, birthday celebrant sa ako ang pantaron. Kaning ako ang kaning bayaw. O no? Ipakita na to sa iya na siya masaya sa iyang 61 years. Diba? Years old. Okay guys, tanan. Ano? Lahat nagyapon sa iya ha. Okay. Palapakan naman natin siya. Kanta eh. Go. Bolyo. Kalit